Maayong adlaw sa tanan, mga kaigsuonan ko og mga kahigalaan. Hinaot ako inyong pasayloon og kaloyon. Ako ni si Marita Francisco, nawad-an man sa kahayag. Mangayo lang sa kinasingkasing ninyong tabang. Hinaot maluoy mo inyo kong paghahatagan. God bless, maayong pagpanindan yung tanan ug maayong pagpanarbaho, mga kahigalaan ug kaigsuonan. Iampo ko kamo mga tanang mga negosyante ug mga tarbahante nga tagaan mo mayong panglawas sa Ginoo ug hatagan mo og kusog ug kabaskog aron magamit ninyo sa inyong inadlaw nga panginabuhian. Busa maluoy mo mga kaigsuonan o kahigalaan. Hinaot inyo akong paghahitagan o tabangan. Kay ako, usaman ka PWD nga nangayo sa inyong tabang. Kay maoran yung kabuhian. Mga igsoon, muawit ako, akong ipahinungod kaninyo, ilabi na sa Ginoo. Ang nag-uluhan ining awita karon, lantawa ang kaugmaon mo. Lantawa ang kaugmaon mo, si Kristo mo abot, walay mahibalo ning kalibutan nga imong gipuy-an. Kini lumalabay lang, ayaw tagdaan, mga kalisod, ang mga pagsulay kanunay nagsunod ning kalibutan nga imong gipuy-an. Kini lumalabay lang, magbago ka samtang may panahon pa. Isugid ang tanan, mga kapagyasan alang sa kalawasan akong tanan. Ayaw tagdaang mga kalisod, ang mga pagsulay kanunay magsunod ning kalibutan nga imong gipuy-an. Kini lumalabay lang, ning kalibutan nga imong gipuy-an. Kini lumalabay lang, kini lumalabay lang, kini lumalabay lang.